sa naayo sa iBerry. Kaya si Marquez, taga-Unita, nanong sa radyo, may doon na ng iBerry. Ang nanong nanay, bibang, o hindi may tumaron, ibalik sa una, nasa nagtarapin maka, so nag-asulay niya sa iBerry. Karoon nga, iyang gimitin, so karoon, pero Espino, na wala na to ang iyang katarap kayo. Salamat kayo sa produkto sa iBerry. Kung mo inagkatabang ni nanay, bibang, kamo na nag-aluwag, ayaw ko duwag sulay, kaya ang produkto sa iBerry, na kung hindi magkatabang. iBerry mapalit sa Mercury, Rose Pharmacy o sa inyong mga suking butika. Edita domicilio ko o sa ka-teacher. Ang mamahimong maestra o sa kadakong garbo. Modelo ka sa mga mata sa mga kabataan. Dili lang sa mga leksyon, kundi pati na sa kung giunsa nato pag-atiman ng atong panglawas. Maong dapat ihinsog ta permi, pinaagi sa pagkaon o basuskansyadong pagkaon o kanunayong pag-ehersisyo. Ginutog kog MX3, low sodium, cholesterol o fat-free. Ang MX3, modelo pod nako aron makabato o mahimsog na panglawas. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May, pangalan ko. Limot na ng jowa ko sa tagal namin nag-quarantine. Mahal na mahal ka pala ng jowa mo eh. Sa sobrang tagal naming nag-quarantine, nalimutan na niyang may jowa siya. Ang matibay na samahan, magaan. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Para sa matibay at magaan na samahan, Tanduay Light. Drink responsibly. Tumana ang saktong oras ug adlaw sa paggawa sa balay aron makalikay sa daghang tawo ug makalikay nga makakuha og virus. Usa ka pahinumdum gikan sa ACS Manufacturing, maker of Shield Bath Soap. Ganahan ko makahibaw asa padung ang kwarta sa katawhan. Nangasan na kong datos o dokumento sa akong pagduki-duki. Nahanutan ako tanawon ang kontrata sa gobyerno. Isip mga lumulupyo sa inyong lugar at doon na kamoy katungod sa pagpangutana o pagtuki sa mga gipangbuhat sa atong gobyerno. Ablay ang atong ahensya para sa inyong mga pangutana. Gamita ang FOI sa pagkuha sa mga impormasyon, datos o dokumento sa gobyerno. Bisitahon ang www.foi.gov.ph. Malampuso ng akong FOI request. Ang Pilipino kay nakasabot ug manginlabot. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita ang serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Matod pa sa atong Ginoong Hesukristo, wala ako moanhi aron sa pagguba sa balaod ni Moises. Mianhi ako aron sa pagtuman o paghatag o hustong kahulugan niini. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Pagkatinahod nga tigpaminaw, iniyan sabang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gyapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Tunduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gyapon ang makauban nato din sa istasyon ng atong mga kasamang Radio Man, si kasamang Radio Man Dani Luod,ag-usap si kasamang Radio Man Tax Ilumba. Okay, sa gawas mo gyapon si kasamang Radio Man Rinaldo Cuenca o si Hion Ilumbareng. Okay, pasiunang patimbaya sa gihapon sa atong amahan din sa istasyon. E katong station manager si kasamang Radio Man Edgar Lagumo ubana sa iyang mga kaubang mga Radio Man nga ato usab nga amigo, mga kasama. Okay? Maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon kanatong nga tanan. Okay, og atong
gihandom pud karon ang pagsaka sa atong Ginoong Hesukristo sa langit, ang Ascension Day niya. Okay, katong pizza karon na pizza 16 sa bulan sa Mayo, tuig 2021. Atong pagyupo sa atong halangdong obispo, Monsignor Most Reverend Severo Caermari, ubana sa mga kaparian, atong pagyupo kay ninyo nga tanan. Pag-usap sa atong presidente po sa panalipod sa pagtuo, Dipolog City Chapter, Brother Nicolay Luceños, uban sa ni Atty. Abbas, sa gatong usa sa mga mentor o organizer gayod sa Catholic Faith Defenders dinhi sa Western Mindanao. Okay, diretso na yung tanong mga higala, no? Suki nining mao nga tulumanon. Sa pagsugod yun nato ato dayong gikutlo ang giasoy ni Ginoong Hesus sa Mateo 5:17 nga matud pa niya wala kumuanhi sa pagguba sa balaod ni Moises. Mianhi ako aron sa pagtuman, paghatag hustong kahulugan ini. Ngano nga ato ning gikutlo pag-una karon kay ato manggong gi-promise ninyo nga ato yung ipadayon to atong topiko may tungod sa adlaw ipapahulay kung Sabat. Kay kini nga bersikulo usan ni sa gigamit nga basihanan sa atong mga igsuong mga Seventh-day Adventist sa nailagyod nga termino mga Sabadista, no? Nato nga mga igsuon. Wingon sila nga tatanawa si Kristo lagi. Siya na yun ay ni bungat og mga pulong nga wala siya mo anhi aron sa pagguba sa balaod ni Moises, kundi aron sa pagtuman, paghatag og hustong kahulugan niini. Di mo do kanang pagbalhin gikan sa 7th day of the week on Saturday ngadto sa unang adlaw semana nga pagsimba. So klaro kayo nga kana wala gyud masubay sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo. Kay klaro man ang giguba ang balaod ni Moises o balaod sa Dios kay giusab man. Di ba? Okay. Now, atong timan-an pag-ayon ng mga tinahod nga tigpaminaw nga wala ta musupak sa bersikulo nga gigamit. Ang ato lang gisupakan o wala ta mahiuyon ang pagsabot sa maong sitas. Kay sa ato nang na Sibya, ato nang napaambit sa miagi natong mga Sibya, nga dili tanang mga kausaban sa dagway sa balaod, isipo nang wala gituman o giguba ang balaod ni Moises. Dili nga na ato nang gihinay-hinay og pasabot ninyo nga dili tanang pag-usab o dili tanang mga kausaban sabton nga pagguba sa balaod o wala pagtuman sa balaod. Timan-an dyan nato, no? Dili gyud nato kalimtan nga ang kasabutan sa daan ug bag-ong tugon dili parehas. Ang mga balaod sa daang kasabutan kinahanglan matuman. Matuman sa iyang termino. O diya mo, tumaw mo ng pangutana, ang daang kasabutan ba na ay termino? But pasabot nga, kung muabot na siya sa iyang termino, diha ra siya taman. O naa na po'y bag-ong kasabutan, nga lahi na po. Iyon na naman ko. Si Kristo, tinuod yun ang iyang mga pulong nga wala siya magguba sa balaod ni Moises. Kundi mianhi siya aron sa pagtuman niini. Ang pasabot niya nga, kung unsa tong termino sa daang kasabutan, kinahanglan matuman to.
o usa ka prueba ana nga sa dihang wala pa niya hingpit masugdi ang New Covenant Kingdom, ang New Testament nga gingharian. So wa pa niya mahingpit masugdi, no? Wa pa siya magtukod og kanang bag-ong iglesia o bag-ong katawhan nga mo ang New Covenant Kingdom, no? Katong pagtukod niya sa church, no? Labi na tong gamay pa siya. Nga wa pa niya mabungat tong mga pulo nga magtukod ako o usa ka gingharian o simbahan o iglesia nga dili malumpa. So wa pa siya musulti sa bata pa siya. But pasabot, existing pa ang daang kasabutan. So, mao na nga si Kristo gatuman. Moto nga nagdako siya nga magtambungan yun og adlaw ipapahulay sa mga Hudiyo. Kay binding pa man ang daang kasabutan. Kay ang daang kasabutan lagi, ang culmination, ang pagtapos sa daang kasabutan, mao man tong kamatayon ni Kristo, katong nibungat kay siya og mga pulong natapos na. Unsa man to, unsa may pasabot niya katong nagbitay siya sa krus, no? So wa pa siya mamatay nga nakapamulong pagyud siya, niingon siya nga natapos na. Unsa may natapos na katong iyang personal na nga misyon sa iyang pagkadiri ni adto, no? Personal yun sa kalibutan ug ang daang kasabutan didto gitapos. Subot po sabot kay gitapos naman tong daang kasabutan, naa na po'y bag-o nga pagasugdan nga matud pa sa Jeremias 31 hangtod sa 32 nga kining bag-ong kasabutan lahi sa daan. Nakuha ninyo. So kanang gamit-gamiton po nila nga tudling sa Lucas 4:16 nga si Kristo gani nagbantay sa adlaw Sabado kay matag Sabado muadto si Kristo sa sinagoga magwali, no? Lucas 4:16. Pero wa nila mahuna-una ipag-ayo og unsay giwali ni Kristo dito. Nagwali ba siya nga ipadayon ng Saturday observance? Of course not. Kay wa man tay bersikulong mabasa nga si Kristo nagwali dito nga ipadayon gihapon ng Jewish Sabbath. So kung ikumpara nato sa mga pastor, mga igsuon natong mga pastor sa Seventh-day Adventist, mo niya itong pangutan nila, no? Kung sabadista pa si Kristo, naabay ebidensya nga kung magwali siya sa adlaw Sabado, iya gihapon gipanudlo na nga kanang Saturday Jewish Sabbath ipadayon na. Kay sa atong mga igsuong Seventh-day Adventist, pa sa iluwa lang ko, no? Kinahanglan atong mabutyag pud ang atong Catholic viewpoint, no? Sa pamasin pud nga makasabot na pud mo. Diba? Nga magundang na mo og pagpunay og saway sa Katoliko nga ang Katoliko mao'y galapas. In fact, mao'y gatuman gani. Mao'y gatuman ang Katoliko sa unsa may gipasabot sa nga mahitabo diri sa Biblia. Si Kristo wala gyud magtudlo nga ipadayon tong daang kasabutan. In fact, sa Kolosas Kapitulo 2, tudling 14 hangtod 17, giwagtang o gitapos tong daang kasabutan ni Kristo. Di ba? Mo nang niingon gali si Pablo diha, no? Kolosas 2:14 hangtod 17, ayaw na mo tugot nga doon na pa'y maghukom ninyo kung sa inyong kanon, no? Kay sa daang kasabutan god nga binding pa to, dili magyud ipakaon tong mga gidili. Kay dili pa man pang universal loto nga mayon kay tag dili pa pang universal lotong daang kasabutan sa to pa dunay ipihig diha sa pagkaon. Nga kadtong dili pagakanon pagaisipon tong mahugaw. Nya dili lang kay sa pagkaon, sa tao po dunay isipon nga pagpihig, nga abot pasabot isipong mahugaw. Unsa man kung hintil ka, na kung hintil ka, isipon kang mahugaw. Abot pasabot dili ka pwede magpasakop sa gingharian sa Dios. Mo tuong daang kasabutan. Kay ang balaod lagi sa daang kasabutan, dili to pang universal. Sa to pa, panahon lang to. Kanagong doon na tayo idili sa pagkaon, pagpihig man na. Sa to pa, dili pa pang langkob. So mo na, natural sa daang kasabutan, doon na gidili sa pagkaon, isipong mahugaw,
Kay lagi kang ang balaod sa daang kasabutan dili patupang universal. Mo bitaw gitawag ni Pablo diha sa Colosas og siyado landong sa tupad dili patumao. Nga gipaabot nga matuman na o matapos na o katong kamatayon ni Kristo sa krus sa ato pa sugod atong kamatayon ni Kristo sa krus naa na gyud authority o naa na gyud rason nga pwede na ta mag-usab sa angay usabon kay bag-o na magkasabutan. Kay giingon man po diya sa Hebrehanon City 12, kay ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. So ay mo katingala nga si Kristo sa bata pa, nagdako si Kristo nga Hudiyo manggod. So pa niya hingpit masugdi ang iyang New Covenant Kingdom nga mao ang church, nga mao ang simbahan. Ug sa wala pa pud siya mamatay, so may katarungan nga si Kristo mag-respect o mag-apil-apil gayud sa mga Jewish practice. Dili lang gani ng pagbantay sa adlaw Sabado. Si Kristo tigtambungan og pista pud. Kay apil man na sa daang kasabutan katong mga pista nila sa karaan. O bitang magkapangutan ko sa atong mga igsoong Seventh-day Adventist nga kanunay magsaway nato nga kita kuno wala masubay, kita kunong Katoliko. So ato kunong i-test inyong credibility kung nasunod ba gyud ninyo na inyong teaching nga kanang kay si Kristo maoy panig-ingnan sa ato pa kung unsa tong gibuhat tanan ni Kristo sa una sundon to tanan. So granting nga kanang inyong pagsabot nga tungod kay si Kristo mag-anhaan sa adlaw Sabado sa sinagoga, magsangyaw. Granting nga, ipadayon gihapon na. Unya, timan nga si Kristo, dili lang kay kanang Sabado iyang apilan. Mag-apil-apil po si Kristo anang kasaulugan sa daang kasabutan nga kanang mga pista sa karaan. Di ba? So kung tinuod nga inyo yung nasunod si Kristo sa tanan niyang gibuhat, bisan tong mga Jewish practice niya, ang pangutana, ang Seventh-day Adventist ba? Naa pa ba sila pista po? Nagtambungan ba po sila pista katong pista sa karaan? So kung wala na, kaysa akong nahibawan, kanang Seventh-day Adventist ni Ellen White, wala na ng mga pista sa karaan. Kay ila pong giawat rapod ang atong pagsabot anang gisulti ni Pablo sa Colosas 2:14 hangtod 17 nga wa na to mga ceremonial observance sama sa kanang mga pista. So kung himuon na itong argumento nga tanan bang gibuhat ni Kristo kinahanglan awaton kay ulo gud siya, example gud siya. Kung tanan yung gibuhat ni Kristo kinahanglan awaton nato kita mga Kristiyanos karon niya ngano man lagi masunod po sa mga Seventh-day Adventist kanang pagtambong og mga pista sa karaan. Nga kay wa naman mga pista pud ang Seventh-day Adventist. O bitaw na nga ang uban nga lahi pud sila pagsabot, mingon sila nga mao nay sayop sa Adventist mo nang nibulag mi diha pero wala na mo giwala ng Sabado gihapon amo pero naami pista katong sa karaan sama atong Worldwide Church of God ni Herbert Armstrong. Kaya ako naka-studio man ko ng Bible correspondence ni Herbert Armstrong na human yun ako ng 32 lessons. Nga unang nakahibalo ko anang mga Sabbath arguments. Nganong Sabado, nganong Day of the Week, nakahibalo ko anang mga argumento ana. Dili lang kana pong argumento nga dili ipakaon ng baboy, isdang walay imbis, nakahibalo ko ana. Kay niagi gugog. Dili na pod magkaon ana. Kay na-convince po ko ana sa una. Hapit ko kumubiyak sa akong pagkakatoliko, no? Etong nalibog pa ko sa akong pagkakatoliko, no? Kay na-influence ko mga teaching nga dili katoliko. So mao na. Unya kay kung basahon ang Colosas 2:14 hangtod 17, doon na may gitapos si Kristo. Unsa may gitapos niya? Ang daang kasabutan. Unsa man kay itong daang kasabutan, dito ang mga ceremonial practice nila. Di ba? So pwede na ta dili musunod ana kay lahi naman ang bagong kasabutan. Ug unya mayong timan-an ng mga tinahod nga tigpaminaw nga ang Sabat
ang Sabat no atong timan nga dili ni siya lunlon moral. Kay moingon mo gud mo argue man gud atong mga igsuong Seventh-day Adventist nga kanang Sabat gud veritas moral man na kay naman sa napulo ka sugo. Subot pa sabot apil gihapon na. Now, tinuod nga ang Sabat naa siya moral essence. Mo bitaw nga ang Katoliko naa gihapoy day of worship. Kay giingon diya sa Hebrehanon 4:9 na amang gihapoy Sabado o adlaw sa pahulay. Pero sa bersikulo 8 giingon na nga lahi na nga adlaw. Mo man ni sa mga debate mo gyud na likayan sa mga debatistang Adventist. Kanang bersikulo 8 Hebrehanon 4:9 giingon nga naa gihapoy day of worship o naa gihapoy adlaw sa pahulay o naa gihapoy adlaw sa pagsimba diha sa usa ka semana nga espesyal. Mo na gipasabot ana. Pero ang 8 nag-ingon lain ng adlaw. So di lang sila mo dawat nga Domingo na. Kaya ang ilang gusto kadto paghihapon katong karaan nga matud pa ni Pablo katong karaan nagi-shadow. Muyong gitag shadow, dili pa na mao. Unsa pag ayaw shadow nga mga balaod. Katong tuli, shadow to kay giilisan mo nagbautismo sa New Testament. Klaro kayo nang gipasabot sa pamulong ni Pablo sa Colosas 2:11 ug 12. Colosas 2:11 ug 12 nga ang circumcision of Christ baptism. Dabi nagbasahon ninyo ng hubad nga King James. Nga ang circumcision of Christ gipasabot sa Colosas 2:11 ug 12 baptism. So ang tuli gitransform og kanang bautismo. So sa dihang na bautismo na dili na isipon nga wa ta magtuman sa balaod. Igo lang ta nagtuman gihapon bisag na bautismo na kay ang pagtuman sa balaod dili man parehas ang dagway sa balaod inig abot nas bag-ong kasabutan. Kay giklaro na gud ng Jeremias sa kapitulo 31 hangtod sa 32 nga lahi ang bag-ong kasabutan. So karon kining pag-usab pod sa by the way ato sang i-explain unsa nang ceremonial essence sa Sabat. Ang ceremonial essence sa Sabat kanang asa nato na ipatunong. Ngano man. Kay sa balaod gudya sa moral, wala man mag-specify nga ang adlaw ipapahulay o day of worship kana yung 7th day of the week. Dili gyud giingon ana pag saysay sa balaod. Pero katong akong higalang nga kaatbang sa debate, nagamit siya bersikulo o hubad sa Biblia nga paraphrasing nga dili nakabase sa mga kanabang earliest manuscript. Iyang gikutlo to nga 7th day of the week gyud kanang pulong gyud 7th day of the week. Pero gyud kung basahon nimo gyud sa mga earliest manuscript, unya kasagaran kung hubad na to sa English bisan pa sa Bisaya o Cebuano, dili man gyud na 7th day of the week. Ang Sabat yun, muni ang moral essence sa Sabat, nga sa unom ka adlaw, mo trabaho ang tao, og sa ikapito, mo pahulay. Sa ato pa, ang 7th day diha nga adlaw sa pagsimba, ikapito, human sa unom ka adlaw, sunod-sunod nga trabaho. Sa ato pa, 7th day after 6 days works, not necessarily yun nga 7th day of the week. Kay lahi man ang muingon tag 7th day of the week o 7th day after 6 days works. Dili na parehas. Parehas 7th day. Pero lahi nang muingon tag 7th day of the week. Kay kanang 7th day of the week is specific yun na. Saturday yun na. Diba? 7th day of the week, watay lalis nga Saturday. Pero kung muingon tag 7th day after 6 days works, depende. Kanong depende kung muingon tag ikapito ka adlaw human sa unong ka adlaw sunod-sunod nga trabaho. Nganong lahi na tungod kay magdepende man na unsa nga adlaw ta mosugod og trabaho. Now, ang mga Hudiyo sa una, ang ilang first day of work kanang atong unang adlaw sa semana nga Domingo, mao na ang ilang 7th day, mao nang Saturday kun 7th day of the week. Nakuha ninyo ang point mga higala. So, ang pagpatunong sa adlaw asa ipatunong ng Sabat
o day of worship, muna gitawag na to ceremonial essence of the law. Pero ang moral essence of the law nga sa usa ka semana naagi day of worship. Naagi usa ka adlaw sa pagsimba nga pwede po na gyud siya tawgon gyud og 7th day after 6 days works, not necessarily 7th day of the week. Nakuha ninyo ang point, mga tinahod nga tigpaminaw? Kay kining atong Domingo ron, 7th day man pud gihapon ni. Pero dili lang 7th day of the week. Unang adlaw sa semana lang. Pero 7th day in the sense nga musugod ta og trabaho Lunes, pero ang ikapito dili na ang 7th day of the week. Kay ikaunom pa ng Saturday kung musugod tag Lunes, di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw. So mao bitaw gipasabot sa katekismo na to nga ang unang adlaw semana nga Lord's Day mao ang bag-ong 7th day. Basahan ninyo mga igsoon sa Catechism 1166 nga ang unang adlaw semana nga Lord's Day gitawag pog 7th day. Nga ato na siyang gisabot nga bag-ong 7th day. 7th day gihapon ang Lord's Day. Ngano man kay ang unang adlaw nato sa trabaho karon Lunes man. So kay Lunes, ang atong unang adlaw sa trabaho, di ang ikapito para matuman ng 6 days works, 7th day, day of worship. Asa man ano? Ang ikapito nato karon kung musugod tag Lunes ang Sunday. Ang unang adlaw sa semana. So, kung diha ta magsugod sa Lunes, ang tinuod yun ang 7th day, kung tawagon mo na ito sa Sabadista ng manginghilin og 7th day, na ang tinuod nga Sabadista ron, Katoliko. Ano man, kaya ang atong first day of work ron, dili naman Domingo, tanawar ako na sa atong mga kalendaryo ron, ang Domingo karon holiday. Diba? Sa ito pa, watay trabaho, di ta magtrabaho. Magtrabaho ta, sugod na Lunes niya, kana laging pagpatunong sa adlaw, ceremonial lagi na. Nga, wingon katag ceremonial, pwedeng usbon. Ceremonial, pwedeng usbon. Ang moral lang diha, dili mausob sa ito pa, naghapoy day of worship, 7th day na after 6 days work. So niya, ang Domingo, ego, manghapon na. Di ba? Sa balaod, sa moral law, mutrabaho sa unom kadlaw, ikapito pahulay. Nya kay Lunes man atong first day of work ron. Unsa may ikapito, Domingo, sa ito pasakto gyapon mga Katoliko kung ibase sa moral law. Kaya ang Sabat not necessarily man na 7th day of the week. Nagkataon lang tong sa Old Covenant, matunong nag 7th day of the week. Pero ingon ni Pablo nga, siya do, landong tong karaan nga Sabat. Sa to pa, dili pa to, kipaabot ang katumanan. Niya, ang katumanan, ana, kung ayuhon na tugtuon, mauman ang adlos pagkabanaw sa Ginoo. Imagine, Ragod, ganong gitunong ni Kristo mabanaw siya Domingo. Kung tinuod pa nga ang sige nga, special nga adlaw ka na yung Sabado. Nganong si Kristo wa man niya itunong yang pagabanaw og Sabado kung gusto niya Sabado gihapon. Nganong gitunong niya iyang adlaw nga Domingo, no? So, mga igsoon sa sunod Domingo atong isaysay ninyo ngano Domingo na. No? Unsa ang mga saysay sa mga early fathers anak katong mga direct gyud nga disipulo sa mga apostol, no? Atong isaysay ninyo ang historya na, no? Gamit ng Wikipedia o church history. Kay ang pag-usub go dili man kay si Kristo gyud moingon nga naglitra por litra gyud nga usba ninyo na. Ang iyan ang simbahan mo gihimo ana, gipaagi og council. Ang dogmatic definition ana katong Council of Laodicea sa 363 AD. Kinahanglan mo tuo ta atong Council of Laodicea kung motuo ta atong Council of Jerusalem. Kay the same Christian council nga ana ay authority to bind and loose, pagdili o pagtugot. So ano man tayo kung panahon, hangtod sa sunod Domingo pohon, kini na lamang ang inyong higala sa bawang tulumanon kahayag sa pagtuog Katoliko. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Anima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María,
Biogesic, maayo gyud ilang hilanat apilsat sa sakit sa ulo. Kasaligan ng kamaayo ug pag-alaga. Kay kung isog nga tambal, basin makadaot. Maayo gyud ang alagang Biogesic. Ingat! Hindi labyan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa sinina nga kaplum sa kahumot, suwayi ang Charm Fabric Conditioner. Charm